kon anaa sila nabalhog luyo sa rehas, ani ay pipila ka mga inmates nga among naila-ila nga migamit sa ilang panahon alang sa mabulokong mga buluhaton ug panginabuhian. Atong ila-ilahon kining pamaagi sa rehabilitasyon alang sa pipila ka mga piniriso diha sa Provincial Jail, pinaagi sa RTV Presents ni Nico Sereno. Sa bakanting luna tupad sa main building sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center o CPDRC, naabta namo ang pipila ka mga binilanggo nga ng harvest ni ini mga cabbage o repolyo. Ila kining gikugihan pagtanom o giamuma sulod sa pipila ka buwan ug karon ila nang kapahimuslan. Niadtong adlaw moabot sa 50 kilos tanan ang ilang naani ug mamahimo na nga mabaligya. Nangunay sa pagpananom si Noy Boy, dili niya tinuod nga pangan, kinsa taod-taod na nga napriso. Usa siya ka mag-uuma ug nagpasalamat nga natugtan sa warden nga si retired Chief Inspector Reynaldo Valmoria nga mananom. May kauban siyang mga binilanggo aron moabag sab sa maong gimbuhaton. Bisan kundi kaayo tabunok ang yuta sa dapit, gipangitaan nila kini og pamaagi aron matamnan ug nagkalain-lain nga mga utanon. Magtanom ka nga nagay kay compost pit. Kay ang masagbot imo ihog sa compost. Ni kayo tao imo tong kwaon, mo to imo iputing sa tanom nimo. Kay ang yuta diri di man ni katangan klasihan lisod buyon ni tanom ni sir. Malipayon sab sila nga bisan naasulod sa bilangguan nagamit ang ilang abilidad. Usasab kini sa ilang pamaagi aron mawa ang gibati nga kalaay ug kamingaw sa ilang pamilya. Pasalamat jud sa Ginoo sir nga ang trabaho nako sa amoa pag-abot ako diri mo na trabaho na nako gyapon. Ay awa na ko nagdahom jud nga maka ingani ko magtanom-tanom na ko. Yung magdahom na. Pero naluoy jud Ginoo. Malimtan ako sa asawa ug mga bata nako po. Malingaw ko diri po ko. O sige ta ko gool unuhuna gool ta gool may ikalimot ya unya to unuhuna ano ka kalaya ta. Gawas sa repolyo, duna sab sila'y tanom nga talong, okra ug uban pa. Gisiguro ni Boy nga mapahimuslan ang mga binhi nga gihatag kanila sa probinsya ug sa Agriculture Department. Mao nga puli-pulihon niya ang pagtanom sa klase-klase nga mga utanon. Gawas sa pananom, may fish pond usab sa prisuhan nga dunay moabot sa 2,000 ka mga buhing tilapia. Usa-usab kini sa gikabisihan nila labi na sa pagpakaon sa mga gagmayng isda kaduha matag adlaw. Samtang sa usa ka bahin sa CPDRC nahimutang sab ang ilang bakery. 8 ka mga inmates nga mga bakers usab kaniadto ang nagduma niini. Muhimo sila og kapin sa 3,000 ka mga pan matag adlaw. Sumol man sad nga balik-balik ang flavor, lahi-lahi ra sang flavor. Ang mga pan gibaligya sa kooperatiba sud sa prisuhan aron mapalit sab sa uban nga mga inmates. Ang halin mabahin ra sab sa ilang grupo. Gamit yapon. Basta bitter, gamit yapon ang talento, laya, maorasan na ba? Matod sa tagduma sa CPDRC, ilang tahas ang rehabilitasyon sa mga binilanggo. Pinaagi sa pagpananom, paghimo og pan ug uban pang mga gimbuhaton, matabangan sab ang mga piniriso. They feel nga their parts sa kuan, they're not anymore purely as detention prisoners. They are as much as kung kinsa sila sa gawas. Limited sa atong naadre. So, ato ni paday mayuna nato ipadayon for as long as anything that is good para nila ato gyud na. Naninguha si Warden especially. Sa pagkakaron, mukapin sa 3,700 ang mga piniriso sa CPDRC nga unta dunalay kapasidad nga 1,500. Gipasalig sa mga opisyales, padayon nilang paningkamutan nga makakita og mga pamaagi aron matabangan ang mga binilanggo nga ilang gipaubos sa rehabilitasyon. Rehabilitation in action. Kung baga is aside sa the usual nato nga rehabilitation programs nga elixir sila or whatever na naatay actual activities nga kung ato tanawon is rehabilitation gyud in practice. Ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.